Wala pa gani na turnover sa mga benepisyaryo ang nangaguba na ang mga pabalay alang sa mga biktima sa bagyong Sendong niadtong 2011 sa Cagayan de Oro City. Sigun sa usa ka konsehal nga gipasagdan matud pa ang maong proyekto. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Viral karon sa social media ang mga hulagway nga gipost ni Cagayan de Oro City 1st District Councilor Malvern Esparcia kung nasa makita sa mga litrato ang itsura sa mga panimalay sa 722 housing project sa Barangay Lumbia. Nangaguba na kuno og ang uban gipangkawat ang mga lababo o mga jealousy sa bintana nga wala pa gani na turnover sa mga benepisyaryo. Kini karon ang kasamtangang kahimtang sa 722 housing project dinhi sa sitio Pahiron sa Barangay Lumbia, Cagayan de Oro City. Din makita ang buak-buak nga mga samin ug nangawala na nga pultahan. Gani, pipila ka mga housing units sab ang nahugmak na gumikan sa pagdahili sa yuta. Sumala sa tsud nga ilan na kunong gipaabot ngadto sa kontraktor sa project ang maong problema. Ug sumala niya nga willing man sab moabaga ang kontraktor alang sa repair sa maong mga housing units. Sumala sa konsehal nga daw gipasagdan sa City Housing Urban Development Department Kunsud ang maong proyekto nga gidonar pa sa Japanese government alang sa mga biktima sa bagyong Sendong niadtong 2011. So sayang ba ang unit na naguba na lang, wala mahatag sa mga tao. Tapos ikadua, hinatag biya na sa laing tao, di ba? Murag kita ba kung manghatag tao butang o donasyon tapos gipasagdan lang, basin niya malugda. Di na ta makadawat niya na. Sumala sa head sa tsud nga si Attorney Samuel Rolyo nga kanunay kuno ang ilang monitoring sa maong proyekto. Gibutyag niya nga aduna nay 225 ka mga units ang ilang na-turnover sa mga benepisyaryo ug nagpadayon sab kuno ang konstruksyon sa nabiling dulan 300 ka mga units. Naundang lang kuno ang pagtrabaho sa maong housing project gumikan sa pandemya sa milabayng 3 ka tuig. Willing man daw sila. Ang ila lang daw nga kinanglan kung ilang i-repair, ilan na pamotomitan na. Puy anagyud kay basin og mao gyapon may tabo kung walay tao. Nagpahigayon na sab kuno sila karon og profiling alang sa mga benepisyaryo nga nahatagan sa maong housing grants nga wala mipuyo sa ilang balay. Kini aron mahatagan sila og notice og mapatubag tungod posible kuno nga makansila ang ilang housing grant ug ma-award kini sa laing pamilya. Kada man kung awardee ka sa atong housing, regardless bisag asa, na kay undertaking ang imo ginapuy-an within 21 days, otherwise ma-forfeit. So katong nangakita namo nga gipang abandonar, we do not know ano nabasag mga factors nga ano man good. So amo na silang per-record based lang sa among record nila, amo na silang gipang notice. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako si James Pauliap para sa At Home with GMA Regional TV.